nga bisan tuod di kay makita, bisan tuod gamay ra na siya, magmatngon ta kay nahimo na siyang sinugdanan. Maayong adlaw sa tanan. Ako si Father Christian James, Father CJ Mayol, Pastoral Director sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita og pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, atong mabasa ang familiar kaayo nga ebanghelyo karong adlaw. Ang liso sa mustasa, ang iyang kagamay, ug ang kanang igsasagol sa harina para maghimo og pan. Butang nga gamay, butang nga di kaayo inana nga makita dayon. Mga igsuon, agig pagpamalandong na ako'y nahinumduman og siguro ko kadungog na sab mo niining maong linya. Great things come from small beginnings. Nindot kay na siya og makahuluganon kay na siya nga maong linya. Ug gikan ni ana mga igsuon, ang ato bitong ebanghelyo nagpahinumdum nato ba nga bisan tuod di kay makita, bisan tuod gamay ra na siya, magmatngon ta kay nahimo na siyang sinugdanan. Magmatngon ta kay kun kana gamay ug di tuod makita kaayo nga sayop kan kuna managhan ug kana paundayunan, wala tay buhaton, matngon ta kay basig bati gyud ang resulta. Pero di sad ta angay unta ma-discourage kung naay mga gagmay nga mga buhat nga maayo ug di kaayo maklaro, uwa dayon maklaro, uwa dayon ma-appreciate nga mga maayong buhat nato. Ayaw ka discourage. Magpadayong tagbuhat ni ana kay sa kaulahian kita man ang mariwardan. Mga igsuon, mao ni akong buot ipaambit ug ipahinumdum sa tanan sa atong pagpamalandong niining pulong sa Dios. Bantay ta kung sa mga gagmay ug di kay maklaro nga mga sayop nya wa nato gi-address well. Bantay ta kay mudako ni ug ang resulta di gyud maayo. Pero di sad ta ma-discourage kung panaw nato gamay ra man kay ni oy nga buhat nga maayo, di sad kaayo makita dayon ang atong buhat nga maayo. Ay ka discourage. Do na tay reward. Dili gikan sa mga tao kundi reward gikan sa atong Dios, atong Amahan nga makagagahom sa tanan.